MN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Maganing sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga an. Nako'y bad news nimo. Unsa man na pa? Pasensya na ka. Pero di na ko makapaeskwela ni mong college. Mao ba pa? Wa ko'y mahimo anak pa. Unsaon nga pobre man ta. Nak. Mao lagi tita Jaya, uy. Naglisod naman gud si Papa og buhi namo sukad nga libiya si Mama. Pero nakasabot naman sa dinoon ko, tita. Anugon kaayo kay maayo ba ang takas klase. Tabangan ti ka. Tinuod ka, tita? Oo, ako'y pa-eskwela nimo. Pero, anihin na kabuyo uban ako. Sige, tita. Ako ingnon si Papa. Sige. Kana pa nga magkapadayon kag eskwela. Salamat, pa. Dili magpabadlong si mong iyan dito, ha? Opa. Day, si Kuya Jerome nimo, akong uyab. Han, si Ann, akong pag-umangkon. Hello, Tito. Hi, Ann. Oh, naginuktok lagi ka diha, tita. Naala ko'y gihuna-una ba? Bahin na mo ni Tito Jerome nimo. Nga naman, tita. Naamoy problema? Wa man. Pero 7 years na magud ning madag-uyab. Pero wa pa gid siya mag-propose na ako. Paabot lang, tita. Basin di ay og naana siya plano pero nangita pa siya timing. Maayo unta. Oh, Jaya, will you marry me? Han, seryoso ka? Uy, saan mo na binuangod? Yes! Yes, Han! Magpakasal ko nimo. Gamay na likuwang. Ready nang among kasal ni Jerome. Oh. Hello, Han? Han, muna ko sa bahay, ha? May importante tayong istoryahan. Oh, sige, Han. Han, unsa ka kung ipuspon na nato itong kasal? Unsa? Ngano man? Kan, gusto na ko nga mo mabdos una ka, una tayong pagkasal. Ha? Sige. Kung mo'y gusto nimo.
Unsay result, tita? Negative gihapon. Dili naman siguro ko mumabtos. Tita, ayaw pagsulti, ana. Mas maayo pag magpa-check up na lang gid ka. May pikos ka. Mauhinungdan nga maglisod ka og mapdos. Unsa? Sa ato pa, dili ka mamablos. Wa man hinoon mag-ingon nga dili ko mumabdos. Pero na mga gitambag ang doktor nako. Kanahalan ko mag-exercise. Di ko paabot na eh. Dito pagkasaloy. Ha? Han? Magbuwag na ta. Jerome? Sakit kay mong gibuhat na ko, Jerome. Ganang niabot pa matag 7 years kung magbuwag raman data. Ganang ingunaan man kasayo di mo ang tanan. Tita Jaya? Tita, ayaw na paghila katotohan na, uy. Tadawa. Samtang ikaw, pila na kabuan nga nagilakhilak din hi. Si Kuya Jerome gikasal na. Og mabdos pagit ang babay. Unsa? Bangon, tita. Ipakita tong isog nga Tita Jaya nga ako nailhan. Oh, asa man ka, tita? Nagdahal lagi kag boxing gloves. Magboxing ka, day. Muwato kog gym. Kana! Balik alindog na this! Muslim na gyud ka, ana, tita. Sugod ka ron. Mas natagan na ako priority akong kaugalingon, day. Panggaon na ako kung kaugalingon. Day, say, tanaw ni mo niya akong dress. Nice, tita. Asa man di ka? Na ako'y date. Wow! Kinsa man ang swerte nga lalaki ba? Coach sa gym, day. Sumaya lang na ako, good. Go, tita! I love you, Jaya. Marcos, sure ka? Sure kaya. Unang kita ko palang nimo. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga nguning bayhanang akong dadon sa altar pohon. Marcos. Ha? Uyab na mo? O, day. Unsay dugayan. Congrats, tita! I hope ka mauna gina ang lalaki para nimo. Maayo unta, day. Kay dili na ko gusto masakit ang pag-usap. Mahal, magpakasal na ta. Ha? Kasal dayon? Pila palang ganit na kabuan nga manag-uyab? Dili ba siya ng gidugayon, mahal? Sumagod. 7 years mo si mong ex. Kaslunon unta mo, pero unsay na hitabo. Marcos. Gusto na akong mahigot ni mo. Please, mahal.
Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Ako kanagat. Imo na ko, Marcos. Dali na. Magbuhat na tag, baby. Marcos. Dili para ba ko sigurado kung makahatag og baby ni mo? Na ako'y pikos. Mahal. Magkahatag mo ka na ako, Udilay. Huwag ko'y labot. Naibaw ko nga mas magbalipayon ko kung natay anak. Pero, kontento na ko nimo. Marcos. Unsa result, tita? Positive. Positive. Ang gusto ko. Congrats, tita! Late at night when all the world is sleeping, I stay up and think of you. And I wish on a star that somewhere you are thinking. Swerte kaayo si Tita Jaya, kay nakakita siya og lalaki nga nagmahal niya tinuoray. Og mao ni share ko aning iyang kaagi. Kay gusto kong mo share sa mga tigpaminaw. Kung unsa ka importante nga mahalon una nimo imong kaugalingon, una ang ubang tao. Kaya ang tao nga para gid nimo, dili og dili na mo biya nimo bisag unsa pay mahitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.